Tama to nako. Oh. Hello, may buntag. Oh, may buntag sad. Papaha ba na imong anak lo? Ay, uli na ako nagbalay labi. Murag dulaan kayo balay. Manarbaho na ko do. Ay, ay na lang dong. Ano man? Di na lang ako na ihatag kay naa naman na trabaho. Hoy, unsa di trabaho na lo? Tiglaw ko gino. Ni, Dakong sweldo dong. Labo pas kontraktor. Pila ko yatag sa akong papa no kay ngano. Pag muhawa ko siya na ko'y walay kaon. Oh, mana ikaw ay say pala kaslakas sa akong papa. Ha, kay mabuhi na mo mong sarili. Hawa ra gud bi. Sige na, ato na koy. Maldita man imong anak lo. Hawa dito be, layas be. Di na lang Eh? ako dong ihatag. I-hire na na ako nagtig pakaon sa kong iro lo. Namo koy Brahman nito. Sorry na lang kay gwapo kay itong iro akong alagaan. Siya na. Na ako ihatag dong kay basig ako'y mapasmol po biyaan ko sa akong anak. Ah, sige. Oh. Sige, ato. Layas ka doon. Ato ako. Ay sige, agi pa kay naglagot ko rin mo.